Usa ka barge o cargo vessel nga padulong unta sa Naga City ang nabangga sa pantalan sa Hasaan, Misamis Oriental human giingog nagka-engine failure. Ani a report. Nabungkag nga poste, ingon man napaslak kining usa ka dakong barge o cargo vessel sa usa ka fishport sa lungsod sa Hasaan, Misamis Oriental, Miyerkules sa gabi. Sa video, tataw ang karako sa mong cargo vessel. Lakip na ang danyos nga resulta sa pagkabangga niini sa usa sa mga building sa mong pantalan. Gani sa mong insidente, nadamay ang usa ka fish car nga dunay kargang mga isda human nabangga sa rampa sa cargo vessel. Naguba sab ang laing wing van ug bangka human nga nabangil sa mong cargo vessel. Matod sa Hasaan Municipal Police Station, walay naangol sa insidente human nakaambak ang sakay sa fish car samtang nakaambak sab sa dagat ang mga mananagat nga anaa sa bangka. Sumala sa kapulisan, padulong sa Naga City ang maong cargo vessel diin sakay niini ang 21 ka mga individual nga trabahante sa maong vessel. Hinoon, luwas silang tanan. Then apan sa visual nga kwan sir, pagkanda ko investigation kaning MB 1090 nagkakuan siya, nagka problema sa iyang engine. So ni kwan ni forward dayon ni bangga siya sa building sa Kimaya Fishport. Padayon ang investigasyon sa PNP uban ng Marina, PNP Maritime ug Coast Guard sa maong insidente. Wala pay pahayag ang pamunuan sa maong cargo vessel apan daan na matud pa nilang giingon sa otoridad nga andam sila nga moabaga sa tanang danyos o galastohon nga resulta sa insidente. Actually sir, sa kwan karon sir sa atong maritime ug sa Coast Guard, naman sila kwan sir, gi-hold man ang kaning tag-iya sir sa maong cargo vessel para sa ilang arrangement sir. Magkakuan sila sa ilang settlement sir. Padayon sab ang panawagan sa otoridad labi na sa mga gamintinar o gamaneho o mga dagkong sakayan nga dublehon ang pagsuta sa kahimtang sa mga sakayan aron malikay sa disgrasya. Cyril Chavez, 1 Mindanao.